Si San Juan dunay laing version sa katapusan sa kalibutan. Nya unsa may iyang version niingon siya kung moabot na ang mga kaaway ni Kristo matapos na ang kalibutan. Nya matud pa niya daghan na kuno kaayo ang kaaway ni Kristo. Mao na ang kaaway ni Kristo maoy himuang basihanan ni San Juan nga matapos na ang kalibutan. Yan, ingon siya kinsa maning kaaway ni Kristo kana kunong mibiya sa ilang pundok. Ano bang mobiya ba? Bisan unsay rason basta mobiya. Nyahain man ang pundok ni Kristo ang simbahan nga original nga gitukod ni Kristo. Nya kanang mobiya mao na sila ang kaaway ni Kristo. Daghang nga mga pasangil nganong mobiya ta. Una, mobiya ta kay naglagot. Nayusahay mobiya kay nauwaw. Nayusahay nibiya kay sa may lain kay nasakitan, nahiubos, nahiuban, mobiya kay nahadlok ba? Niabot yung higayon nga si Kristo gibiyaan sa tanan, ang nahibili na lang ang iyang 12 ka apostoles, apil na ni si San Juan kaning gasuwat sa atong first reading. Nya niingon dayos Kristo, unsa man mo, mobiya pod mo nako. Nya niingon din si San Pedro, Ginoo, asa man mi paingon kun mobiya mi nimo, miilaman mi nga ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Munang gihisgutan sa ni San Juan sa first reading, ang wa magpuyo sa kamatuoran mao ang kaaway ni Kristo. Nakaroon kamo ni amang gid mo simbahan, ako nagmisa man sad ko, dili ka ta mobiya sa pundok ni Kristo. Kung sigihan kag kulatas imong bana, saman, mobiya ka o dili? Dili. Sure? So, og mobiya ka, nibiya nakas pundok ni Kristo, kay ang pundok ni Kristo, ang simbahan, nag-ingon man sa kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maayong panglawas, sa kahamugaway og kapitos, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Unya kay nibiya man ka kay hadlo ka mamatay, awa na ka magpuyo sa kamatuoran. Nya sigihan kag kasaba sa pari dinhi, mubiya ka. Isip lektor. Dili. Isip sakristan. Ay, sure mo diha. Dahil mo ingon yawa ng parian na. Yawa na. Wa na ko kita Ginoo diha. Amo biya ka. Imo sad nang rason. Pero bisag unsa pay rason, nibiya gyud ka. Na undang kag serbisyo simbahan. Awa na. Magsige na kag libak pare. Sige na kag libak adtong mga leader simbahan nga nagpasakit nimo. Bisan pag unsa pay imong rason, basta nibiya ka. Mao na gina siya. Nya, unsa man ni? Sige patani. Kamo di mo umbiya. Ay, amot lang ninyo. Nakaron sa atong ebanghelyo, gisgutan diri ang kinaiya ni Jesus isip pulong nga nagpakatao. Siya'y nagbuhat sa kalibutan, matod pa diri sa atong ebanghelyo. Siya'y nagbuhat sa tanan. Pero ang kalibutan, wa mo ila niya. Wa mo ila nga siya'y nagbuhat sa tanan. Nya, siya kuno ang kahayag, pero gisalikway siya sa kalibutan. Pero sa pagpakatao niya dinis kalibutan, pagsud niya sa kalibutan, nya wa siya ilhas kalibutan. Unsa may gibuhat ni Kristo? Nibiya
wa nagpakamatay siya alang kanato. Dinhi siya nagpakamatay sa kalibutan. Mibiya siya sa kalibutan sa iyang lawas, human siya namatay. Una siya ni saka ngadto sa langit, nabanhaw siya. Pero ni ending gid siya. Kaya ang ending gud nato dinhi sa kalibutan, kamatayon man gyud. Ang katapusan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kamatayon. Muna bulahan tong tao nga andam magpakamatay para sa kamatuoran. Mo na, kana bang mo ending gyud ka ba? Nga namatay ka, nga nagpuyo sa kamatuoran, pananglitan, asawa ka, urbana ka, kanang mamatay gyud ka nga bana, dili ka mamatay nga kabit. No. Pananglitan, asawa ka, kanang mamatay gyud ka nga asawa, dili nakigbuwag sa bana. Kuha? Nya, nantan lektor ka or sakristan ka or choir ka, kanang mamatay gyud ka nga lektor gyapon. Nya pare, kanang mamatay gyud ka nga pare, dili papa. Aw santo papa pwede san. Dili mahimong minyo. Dili mahimong amahan or dili mamatay nga kabit sa usa ka babae or kabit sa usa ka laki. In short, mamatay unta ta nga nagpuyo unsay estados kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato. Tapuson gina nato. Tapuson ba? Nga ako sa dinhi, mo ending unta ko nga parish priest. No. Dili ta ko mo ending dinhi kay nang luod og mibiya ko sa akong parokya. Kay wa mo'y ayo dinhi. Bahala na kamong tanan, kontra mo nako, mabilin jud ko diri. Hangtod mo end akong term, balhinon ko sa obispo. Total di man sa ko permanente dinhi. Bahala magsige mo glibak nako. Sige ra jud ko diri parish priest. Og di na sad mo musimba, magsige ra sad kog misa. Hangtod mahuman akong term. Bahala mo diya. Basta maon. So kita din tanan gi-challenge tas Ginoo nga puy ang imong kamatuoran. Unsa ka karon puy na hangtod ka mamatay, hangtod ka matapos. Kay bisan pag di ka mo puyo ni ana, mamatay ra gyapon ka, matapos ra gyapon ka. Maglikay ka anang imong bana nga sig pangulata, kay hadlo kang mamatay sa konsumisyon, mamatay ra gyapon ka, dili tingali konsumisyon. Basin og mamatay ka sa kanser tungod sa imong konsumisyon. Awa mo kasabot. Gana good. Nya dayon ang gipuy-an sa pulong mao ang pagsangyaw alang sa kaluwasan. Kini mao ni ang misyon sa simbahan. Mao sa niya nga tong misyon. Anak, luwasa imong mamagpapa. Bana, luwasa imong asawa. Asawa, luwasa imong bana. Ginikanan, luwasa imong anak. Pare, luwasa imong parishioners. Parishioners, luwasa imong pare. Ana, kanang isig tag linuwasay. Nya unsaon man ang parishioners makatabang sa pare aron maluwas. Huwag muskulikta, daghan. Di oy. Istoryahi ang pare. Og naamoy dili mauyunan, istoryahi ang pare. Personal. Heart to heart. Dili kay libakon. Dili kay i-post sa Facebook. Nya libakon. Butang-butangag istoryang dili maayo. Ana, bahala nagdili ko maayo. Ayaw lang kog libak ka. Istoryahon nato ni. Mag-atubangay ta. Matod pa ni Kristo, kung ang imong isig katao nakasala, duula siya nga kamurang duha. Ana, ayaw ba ibandilyo sa ngadtos gawas ba? Tabangi sad mi. Nya kami sad tabang sad mi ninyo mga sakramento, counseling, kaningon ani pagsangyaw, pagpasabot sa pulong sa Ginoo, tinabangay ta ni. Unya dayon ang pag-antos para sa usag-usa. Ang pulong sa Ginoo nagantos. Si San Juan nga maoy tigpaila sa pulong nagantos. Nya unsa may atong antoson?
ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug balaod sa atong simbahan. Kay kung musupak na tas balaod, maghatag na tag pag-antos, dili na ta makawagtang sa pag-antos. Ang atong pag-antos agig pagtuman sa atong estados kinabuhi nga gipatuman sa balaod, mo'y makahatag og kalipay para sa uban. Nanglitan, bana ka, naibog ka sa usa ka dalaga. Unsa man na? Ang tusunon, kay mas lami man ang dalaga kaysa imong asawa. Di ay. Labi na gyud og stinta na imong edad, nga ang dalaga 19, nga imong asawa 68. Ay may mas lami ana 18, 68 o 19. Nya sweet kaayo, caring kaayo, nya kanini ang 68, yayawa na kaayo, malimtano na kaayo. Mura nag imong lula ang batasan. Pero kung gusto ka nga maluwas, antusa ng 68, kalimti tong 19 or 18. Maghatag kag kalipay sa 68, maghatag pa jud kag kalipay sa inyong mga anak o sa imong mga apo, maghatag sa kag kalinaw o kalipay ni adtong pamilya adtong dalaga kay di man to makabit. Pero antusonon, kay magsige man gitong text nimo nga, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Inana ba? Bisan og ang atong edad, age doesn't matter. Mga inana, nindot magay na paminahon. No? Awa na. Pero antusa, para sa nanako, pare, sigihan ko din libak o sigihan baka kog daig. Antuson. Nyag nasa ko'y mauyunan nga babae nya labi nagmakauyon sad nako nya kay pari man ko antuson to lang ilakilakan na nas kwarto tan-aw tas crucifix, Lord ilansang ko lang gini sa cross kuyog nimo nya moingon sad ang yawa tuo man ka ana kanindot ana panagsai sad na may lang na pa wagtang bas imong stress di lang jud ko, Lord ala na ni antuson lang gini hantod mamatay. Malipayon kay mustadan kay gaantos mang pare. Dako biasa ng pag-antos sa pare kana ang kolekta dili isod sa bulsa. Ano bang gamiton gyud dinhi sa atong project ba? To the last centavo. Gamiton gyud diri sa katuyuan simbahan. Antos na oy. Suna ka na magkupot na kas kolekta di na nimo mahakgom kay porting daghana nya imong ihatag kanindot ana isod sa bulsa. Awa mo ka feel? Antos oy kanang imong i-give up ba bisan og daghan na kita kayo ako magita ni ihatag karon mabulahan ka tilingban malipayon kay katilingban pero katong tanan suyupon to nako dadaan akong sakom basta god magpangaot gumuso tuanas pader gidahan ang sako so sakit no antusonon pero kalipay ang mahatag sa katilingban. So ang atong pag-antos, maghatag og kalipay. Ang atong pagbiya uban sa kasuko, kahiubos, or unsa diya kahadlok o unsa mang rason, maghatag og kapildihan sa atong katilingban o sa atong kinabuhi. So muna, bulahan ang mulahutay kay maluwas. O kini di ay mubiya sa pundok na Diyosnon, mao ang tinuod nga kaaway ni Kristo. Ang di na muantos aron puy-an ang kamatuoran, mao na siya ang kaaway ni Kristo. Kung mamugos na tas atong gusto ngadtos katilingban, kaaway na ta ni Kristo. Manindog ta mga amigong Kristo.